and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Gitug-anan ka sila si Milan o Senyorita Hazel. Ni Padre Damian bahin sa kong pagkumpisala. Nga nung mahadlok man sa ko nga tinuod man. Kaniadto pa. Dako kayo ko gusto ni Milan. Una-unahon lang yun si Senyorita Hazel. Mubalik ko ni Senyor Emilio. Ako sing intrikahan. Aron mangita gid sa paagi nga makaikyas. Og dadon si Hazel. Ako yung palaguton si Senyor Emilio. Kinahanglang malayo si Senyor... Nga nung mag-senyorita pa man ko niya. Hazel na lang. Kinahanglang malayo siya ni Milana. Sunda lang ninyo ang nasuot diha aron dili mo mahago. Mahal, doon ako ipangutana ha. Ilang yun kalain ha? Naibungan ko ba? Unsa man na, mahal? Nganong Montes Claros may imong apelyido? Ngang imong amahan, Castillo man, di ba? Ako nang ipangtanaan ang demonyo ko nga man. Oo niya, unsay iyang explanation? Sa dihang natawag ko ko, wa pa sila makasal si Mama. Maunang ang apelyido ni Mama ang nabutang sa akong birth certificate. Wa pa muna kaniadto ka ng acknowledgement, no? Mao ko na. Okay na. Total kung maminyo na unya ta. Eskodero naman imong dadon. Nagpasalamat sa kumahal nga dili Castillo ang akong apelyido. Samot ko mauwaw. Kay tulisukon magyud ko nga anak ko sa demonyo. Di na ta mag-iskota na, mahal. Tingalig mawa na sa gasmod. Dre, salamat kayo sa mong pagtabang na mo, ha? Malipay ko Milan nga makatabang ninyo duha ni Hazel. Daliya ang requirements aron kaslon ta dayon mo. Nang hapit mo sa kumbento? O, nay. Nangayo may mga requirements ni Padre Damian alang sa mong kasal sa kumahal. Maayo hinuon. Kalipay ko kahang magsudong ninyong duhasa nga malipayong mo dawat sakramento sa kasal. Nalipay sab kaayo ko na nga nalipay ka. Mahal, wapay nag-ambak-ambak diha si mong tiyan. Ha? Ilom di Milan, oy. Subay ambak-ambak. Sikat-sikat ka tingali. Aw ka na day mo, di na ron ay. Sobra lang akong excitement na. Gusto na kayo kong maminaw nga. Doon ay musangpit ni mo. Kuan? Unsa? Lola. Sus ka nindot ka, no? Maglaway lang unya mo. Kay ako manggay mangunay ug bantay sa akong apo. Pagkabulahan ka sa atong anak, mahal. Pero... Ops? Nganong midiyong mo na yung mga mata, mahal? Nakaapuhan lang og demonyo. Mahal, dali na. Nagawas na. At ang tanaw na ang makalipay na tundwa. Ang mga kaba-kaba. Sorry, mahal. Pero nagmahay kit ko. Nganong may connection pa ko sa demonyo. Salamat nga mibalik ka, Karen. Hain man si Butoy. Ayaw na lang paglaom pa ni Noy Butoy, Nyor. Balimbing gid kaayo. Ngano ko nang muanhi pa siya nga doon na naman si amo? Oh. Misulti niya na si Butoy? Lagi, Nyor. Wa naman ganito siya mutahod ni mo. Nag-Emilio na lang. May adlaw karakan ako, Butoy. Ako bitaw to siyang giingnan, Nyor. Nga huwata na lang ang imong kamatayon. Ako yun siyang patyon. Kontra ko kayong traidor. Mao ginay mahitabo niya. May lain pa day kang angay masayran, Nyor. Oh, unsa ka na, Karen? Magminyo na sila si Milan og Hazel. Unsa? Mauna, Nyor. Gikan sila sa ilang abogado.
Nagagbayay pa nga. Mihapit sa kumbinto. Dili ko musugot niya na! Imo palang untang gituman ang imong gisaad nako, Nyor. Nga imo kong ipakasal ni Milan. Sa higayon nga ikatudlo ko ni muhain sinang ilang. Wa ka na gid untay problema karon. Gusto na, Karen! Dili nakapugnan ang ilang relasyon, Nyor. Tuwa naman gani puyo si Hazel sa ilang Milan. Kinahanglang makakumbinsir kog pulis. Aron pa'y kiyason ko gikan din eh. Sige, Nyor. Naa pa man ka kay kwarta. May kwarta pa kong nabilin sa bayasin na. Kuha agad to, Karen! May kwarta kang nahibilin sa Bay Hacienda? Doon lalaki! Tuwas kong kwarto. Ikay akong pagkuhaon dito. Unsaon man ako pagkuha, Nyor. Tingalig, badlungon ko ni Butoy. Tingalig, dili ko niya pasakon o pasudlon sa imong kwarto. Di sabday ka magbantay. Timing nga gawa si Butoy. Sudla ang akong kwarto. May karton sa sapatos ilawom sa kong katre. Tuwa dito ang kwarta. Pila ka to, Nyor? Sobra to sa 1 milyon. Unsa? Ako tong gituyo pagdaalang sa sweldohanan ako o gastuhanan sa mga army nga akong gida. Daghan pa gid kag kwarta, Nyor? Doon na pagani ko sa akong mansyon sa Manila. Wa na ko ihurot og deposito sa bangko ang akong kwarta. Kamao gid ay ka, Nyor. Kay kun gihurot pa nimog deposito, apil sa di sa pagka-freeze, di ba? Dili sila makaapa sa akong uto, Karen. Mao ni hinungdan nganong nawa sa mapa ang mga ginikanan ni adtong saop. Saop lang gihapon, Nyor? Nga siya naman hinuitag iya sa imong asyenda. Dili ko ba sa ihatag niya ang akong asyenda? Nyor, ayaw na lang pagkunahon na ana. Maoy pangitaig paagi nga makaikyas kagikan din eh. Kuha alagi ang akong kwarta. Ug sa gayon, ngay mo na kining makuha. Balik ako din eh, aron magsabo ta. Mayo! Mayo! Nay Butoy! Niyam lagi ka. Importante gud ang akong tuyo ni mo, day, Hazel. Unsa man na? Nakakaon ka na? Oh, manaday. Ayaw lang pangunahon na ako. Unsa man ang giingon nimong importante? Day, nanglimpyo ko sa kwarto ni Papa nimo. Dili ko siya, Papa. Demonyo siya. O day, no? Lagot man day ka niya. Nya, sa'y nahitabo sa imong pagpanglimpyo dito. May nakita kong kwarta, day. Daghan! Kinahalang pahibaon ni mo si Milanoy. Aron sila na'y magsabot sa iyang abogado. Unsay ilang buhaton sa maong kwarta. Dili ko to kwarta sa demonyo. Day, dili ka lang inang nga mulitok anang demonyo nga tos imong amahan? Mayo man kaning dili na lang siya ang akong amahan, noy. Tingali, magmalinahon pa ang akong huna-huna. Day, dito ra ba si Karen sa presinto? Bibisita sa imong amahan? Traitor yun na si Karen. Giingnan pa ko nga, paadtuon ko. Kaya nangita ko na siya sinyo nako. Ayaw yun pag-atunoy. Nakasiguro ko nga doon na siya isugo ni mo. Wagi dito ko mo adto, day. Giingnan pa kong Karen nga, waton ko na akong kamatayon. Tungod kay, di magi ko mo adto. Ayaw kadlok. Gipaniguro nila ni attorney nga dili makaikyas ang demonyo kong amahan. Unya, day. Unsa man, ako lang dadon din yung kwarta? Sultihi na si Milan. Aron isulti niya nga to sa iyang abogado ang maong kwarta. Sige, day. Maghuwat lang ko ni Dong Milan. Day, to may phone sa Bay Hacienda. Ako tong dadon din eh. Dili na ko ganahan mo gamit bisan unsa. Basta gikan sa Bay Hacienda. Wa baka sinoy Butoy sa taas. Kinahanglang makuha ko ang giingon ni Senyor Emilio nga karton sa sapatos nga mo'y gisudlan sa kwarta. Ako na atuon si Mama. Magsusi ko kunain sinoy Butoy. Mahal, nakigsulti na ko ni attorney. Ug matod niya, ipakuha ang kwarta aron ideposito sa korte. Nganong sa korte man? Dili di ay sa bangko? Under investigation pa man ang kaso.
Sa gayon nga mapakanaog na ang korte og desisyon pabor nako. Ang tanang mga assets ni Senyor Emilio i-deposit na sa kungan. Ibalhin sa akungan ang tanan ni mga negosyo. Dili ka na magdugay. Nahadlo ko nga tingalig makaikis ang demonyo o maghimo na sa bugkadaot nimo. Ibalhin na siya sa syudad, mahal. Kanos apa man? Nahadlok ba ako nga tingalig doon naging mga pulis din nga masilaw sa kadako sa kwarta nga iyang gi-offer. Wa naman siya kwarta. Kinahanglan nga makuha ang kwarta nga tuwa sa iyang kwarto. Aron wa na gyud siya magamit. Tingalig maunahan ka ug makaikiyas ang demonyo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!